Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, nagsasay sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 7, bersikulo 6 ug bersikulo 12 ngadto sa 14. Si Jesus bingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Ayaw ihatag ang mga butang nga balaan ngadto sa mga iro, kay tingalig usumbalik sila ug mupaak kanimo. Ug ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy, kay kini tamak-tamakan lamang nila. Buhata ngadto sa uban ang buot ninyo nga ilang buhaton nganha kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulunan sa mga propeta sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi. Sulod kamo sa sikpit nga ganghaan, kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug jutay raang nakakaplag niini. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.